ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaaw sa kanin. Mga igsuon, gisaulog ron sa simbahan ang pista ni San Agustin, usa ka obispo, doktor sa simbahan. Niya founder ni siya sa Agustinian Communities. Ang ato sa rong Santo Papa, si Pope Leo, nabilong sa Agustinian Community sa OSA, Order of St. Augustine, kanang nagdala sa Basilica de Santo Niño o sa Debosyonato sa Santo Niño. Gahapon, gisaulog nato ang pista sa iyang mama, si Santa Monica, nga mausay dako kayo o kabahin nganong si Agustin sa iyang pagkapagano o pagkaway Ginoo nahimong santo sa atong simbahan. Atong iampo nga unta ang atong mga leaders, labi na gyud ang mga wa kaila ug di gunahang moilas Ginoo. Pinaagis pangaliya ni San Agustin, matandog ilang kasing-kasing ug makaila nga ang tinuod nga pagpangulo sa katawhan gakinahanglan gyud nagiyahan sa Ginoo mismo. Ang mga kasing-kasing sa atong mga leaders mapuna mabutangan untag gugmang Diosnon aron mahunong naning mga gubat, kagubot o kining korupsyon labi na dinhi sa atong nasod. Espesyal sa nakong yampo ang kapahulayang dayon sa kalag sa akong amahan, si Severo Ubod, nga iya sa drong ika-30 katuig nga kasumaran nga kamatayon. Pagsuod nako sa seminaryo, June 1995, namatay pod siya pagka August 28, 1995. Mutuan na baka turos langit. Atong yampo ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato aron mahimo ang atong mga proyekto dinhi nga unta hatagan sila sa mga grasya labi na gyud sa maayong panglawas o kalig-on sa pagtuo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o ginulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bag-uha dinhi sa imong simbahan ang espiritu nga imong gipatuhop diha kang San Agustin, imong obispo, aron sa mapuno na kami sa maong espiritu, uhawon unta kami kanimo lamang ang tuburan sa kinaadman ug pangitaon ikaw namo ang tinubdan sa gugma sa kahitasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonika. Busa mga igsuon, taliwala sa tananamong kalisdanan o pag-antos, nadasig kami tungod sa inyong pagtuo, kay kun kamo magmalig-on diha sa Ginoo, makaginhawa kami gluag.
Unsaon namo pagpasalamat ang Dios tungod kaninyo ug sa kalipay nga inyong gihatag kanamo atubangan sa Dios. Sa kinasingkasing naghangyo kami kaniya adlaw o gabii nga iya unta kaming panhaon kaninyo ug pahatagon sa tanan nga gikinahanglan sa inyong pagtuo. Hinaot unta nga ang atong Dios ug Amahan ug ang atong Ginoong Hesus maghatag kanamong higayon sa pagduaw kaninyo. Hinaot unta nga ang Ginoo magdugang sa inyong gugma sa usag-usa ug sa tanang tao ug mahimong sama kadako sa moang gugma kaninyo. Niining paagiha lig-unon niya ang inyong kasing-kasing ug mahimpit kamo ug mabalaan atubangan sa atong Dios ug Amahan inig-anhi sa atong Ginoong Hesus kinuyugan sa tanang pinili niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ipabalik mo ang tao ngadto sa abog. Nagaingon ka, balik o mga anak sa mga tao. Kayang usa ka libo ka tuig diha sa imong atubangan, ingon o kagahapon lamang. Karon nga kadto milabay na, o ingon og usa ka pagbantay sa gabi. O Ginoo, una kami sa imong gugma, o mag-awit kami sa kalipay. Tudloi kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw, aron makakabot kami o kinaadman sa kasing-kasing. Balik na o Ginoo kanus apa, kaluy-i ang imong mga sulugoon. O Ginoo, una kami sa imong gugma, o mag-awit kami sa kalipay. Sa pagkabuntag pun-a kami sa imong kaluoy, aron mosinggit kami sa kasadya ug kalipay sa tanan namong mga adlaw. Ang mahigugmaong pag-amuma sa Ginoo nga atong Dios maatua unta, magpalampos sa buhat sa atong mga kamot alang kanato.
kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kun unsang adlawa muanhi ang Ginoo. Hinumdumi kini kun ang agalon sa panimalay nasayod pa sa takna nga iabot sa kawatan, magtukaw gayod siya og dili mutugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Busa kinsa man ang buutan og maalamon nga sulugoon. Kadtong gipiyalan sa iyang agalon sa pagdumala sa ubang mga sulugoon ug sa paghatag kanilag pagkaon sa hustong panahon. Pagkabulahan niadtong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo nga ang maong sulugoon himuon sa agalon nga piniyalan sa tanan niyang katigayunan. Apan kun siya daotang sulugoon moingon siya sa iyang kaugalingon, dugay pang muuli ang akong agalon, ug musugod siya pagpamunal sa iyang mga kaubang sulugoon, ug magpalabig kaon ug inom uban sa mga palahubog. Unya ang agalon niadtong sulugoon mahibalik usa ni ana kaadlaw nga wala niya paabuta ug sa takna nga wala niya hibalui ug tagud-taguron siya sa agalon ug pahiagumon siya sa gidangatan sa mga tigpakaron ingnon. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa dayon ng tapos ni Hesus sa iyang pamulong atong sige sa ingong alaot kamong tigpakaron ingnon, iyang gipahinumdom na sad nato unsaon pagpangandam sa pag-atubang unya sa maghuhukom. Iyang gi-equate ang atong kahimtang sa usa ka sulugoon nga kinahanglan gyud mahimutang buutan o kaning mahigugmaon nga sulugoon ngadto sa agalon. Lingay mong tupad na sulugoon ka. Pangtan-a ba na sulugoon ka dihas inyo. Kinsa man sa inyong balay ang sulugoon, ikaw o ikay sigig panogo. Magsigigan ikag panogo na miligro ka igabot sa Ginoo. Kay ang gusto des Ginoo nga igabot gid niya kita sulugoon. Nya kinsa man kuno ning buotang sulugoon, kanang mag-atiman sa iyang isig kasulugoon, kana kunong kamaong mubahin-bahin sa grasya ngadto sa iyang isig kasulugoon. Dili niya tungod lang kay siya maoy mura kunuhay glabaw-labaw, iya dayong tigumon ang tanang grasya, pagkaon, pananglitan, imnunon, unyab iyang pahimuslan tungod kay wa dihang iyang agalon. Mao gyud kununay silutan na sulugoon. Sa atong mga leaders karon sa katilingban, labi na sa atong gobyerno dinhi sa Pilipinas,
Purti nagyong grabiha sa pagpahimo sa atong mga leaders. Sigihan lang yapon nila og himo og mga butang nga muratag lipat-lipaton ba, muratag kitang mga katawhan nga angay unta nilang atimanon kanang tagaan og mga bahin, saktong bahin sa Gracias Pilipinas. Ila na lang giilad-ilad anang ilang mga balaod-balaod, kanang ilang mga hiring-hiring. Ambot mo resulta bagyod kahana. Pila ka anang ilang hiring-hiring. Daghan kayong gahiring karon ang Congress, ang Kumilik, sigig kuan-kuan kanang investigate, ang Senado, ang opisina sa presidente, ang mga mayor, investigate. Ambot o kinsa kay tinuod ana nilang nag-investigate. Parabita atong pagdayong eleksyon sa Senado, investigate dayon si Senador Amy Marcos tungod atong illegal nga padala sa ngadto sa tawagan ng presuhana ditong dahig ni former President Duterte. Naa siya dito gipanghinganlan si Torres, si Remulla, duha ka Remulla, kinsa patong iyang gipang patawag dito nga iya paganing kunong giingong pailan og kaso. Karong ni daog na pagka-senador, wa naman, hilo man. Wa na, nahilom na. Ambot sa kaning kang Senador Marcolita, kaning iyang flood control. Musangko bagyog ka ni sa desisyon. Doon na bagyog kahay manubag ani nga ila naman ginang gipang-angkon, hastang presidente ni angkon naman gyud. Nga daghan yung ghost projects nga ni cost og billions. Wagi siguro trillion pa na, walang madiskubrihing uban. Ambot mo sangko bagyog kana nga doon nagyoy manubag ana aron mobayad, makabayad pabasad kaha. Kining klasihas mga leaders nga nalimot nga sila di ay mga sulugoon. Mauni ang matod pa ni Kristo inig abot na sa agalon tagud-taguron. Si San Agustin niagi pod siya anang pagkamapahimuslanon. Iyang gipahimuslan matud pa niya hapit tanang sala sa kalibutan labi na gining sinful sexual relationship. Kay murag naliwat nga si siyang papa kay adulterer man gitong iyang papa kana bang pahimos gyapon. Kamo wa mo nagpahimos. Wa mo niagi si Agustin anang puyo-puyo ana, pero sa dihang nakakita siya sa Ginoo matod pa niya, my heart has been restless until it rests on you. Mao daytong nakabisyo siya, mao daytong nakahimo siya atong mga maong sala kay nagpangita siya unsay katagbawan nga tinud-anay. Pero diha ragid siya natagbaw sa dihang nisunod na siya sa Ginoo. Ug unsa may iyang pagsunod sa Ginoo, biyaan ang tanang sala. Kanang pagka lustful, kanang honor, sige yung pangitaan ng honor nga sikat yung kayo kanang power, pleasures, comfort. Daghan kay ato mga naa sa gobyerno na may uban dihang gipang investigate. So daghanag mga luxury cars, luxury houses, luxury bags, mga bag na milyon-milyon na nga na. Gihatag pala na dinhi, makumpleto pa ning ato dining hilipan. Among gi-analyze pag abot na sa hilipans ba karon iabot naman. Amo nang gisukod-sukod, nang gisugda, nagbuslot kay itaod na karon masig mataod na ng upat or unsa ka ugma hangtod ba ka ugma basta mningkamo tay ka Domingo muandar siya. Among planos una usa dinhi usa sa didto speakers ta amo yung gi-analyze siging analyze murag di gyud paigo ang kuan day dinhi usa lang. So among iduha dinhi ani dapita nya obserbahan lang kung angayan pangbutangan didto sa luyo.
Kaya ngayon pag-imbutangan, kuwangan patagduha. So, upat pa man na atong napalit. Kaya anhay ibutang sto nga, kamong niya sa tubangan, di naman mo maabot sa hangin. Mo nang giduol-duol na mo diri aron apil mo din sa hangin. Nya din amo sad kaabot nga tos loyo. Gibutangan sa didto. Katong pinakaluyo ato lang wait and see lang ta didto. Angayan pa batong butangan. Og angayang butangan additional to. Napay ganahan mo donate diha. In kaso lang duha na lang ko ang 143,000. Duha na lang. Nya ato ning himo tungod kay mualagad tas katawhan. Ato bang ibahin-bahin? Ako diri di ako'y hangin. Nya kamo diha way hangin. Di ato gisang gastuan aron naa sad mo dihay inyong ventilation. Kay matud palagi ni Kristo iapod-apod gyud ang grasya. Magunsa ang pari diri nindot kaayo og ventilation na agyoy electric fan, sigahan pas mata ang sakristan basta dili gyud iayo ang electric fan. Nya kamo diha hulog yun sige yung ana nya kamo pagi kolektahan, kamo pay kolektahan, kamo pagi paduniton nya sige pamaypay loy kay mo. Amo na ning kamo ta nga bahin-bahin gyud nya ngadto sa mga malumog kasing-kasing nga tubig-tubigan donate sad mga kuan man usa ka grupo og tulo ka pamilya ang niangkon aning maong ganing upat ka Hilifans. Ato ko nung suwayan og paminaw ini kataod ani og makaandar ni karong Domingo ato lang obserbahan usa paigo baning upat og dige paigo butangan na tog 12 ka Hilifans siya di tamang lupad ana. Pero mo lagi nagkinahanglan tag mga buutang sulugoon mga parishioners nato ba nga muhago sama sa mga taga Tesalonica matud pang San Pablo unsa may nakalipay namo kay paghumanam og sangyaw ninyo kamo nagpabilin nga lig-on sa inyong pagsunod sa among gisangyaw miantos pud mo mihago mo mao na nga kami nakaginhawa migluag kay nakita namo nga di namo angayan nga sigihan pagyug agak pero lipay unta ming magkuyog tagbalik pero sa amo lang nabalitaan nga inyo jung gipuy-an ang pagtuo nga among gisangyaw lipay nami ako nalipay pud ko isip pare sige kog sangyaw dinhi pila pa lang ka semana kong nagsangyaw daghan na kaayo ang nagpakita nga lig-on day ang inyong pagtuo dinhi kanilang hilipan sa nya human atong TV nanay nang donate pila na lay kuwang sa atong TV sa 45 inches para aning atong mga haligi duha na lang ka TV ang kuwang awa mo malipay nya dito sa gawas 75 inches to usa na lang ang kuwang basin pa di ay hangtod karong Domingo nay mo ingon padre mo ring i-donate ang among 75 or 100 inches nga TV di ibutang din nato sa gawas dayon duha na amot maabot ba gyud katong usa padre di ami sikan handering TV nga 45 or 55 inches ato lang ning ibutang des haligi so butang din na nato tingmon lang to butang di lang nato anam-anamon kay ug atong anam-anamon god murag kapoy kay technician siging cut nya mahumana mosap ka na sagbalik may nang kausalang trabaho kay aron dito total di ana magitay makita pero to ana ta dito duha na lay kuwang dinhi sulod ang sunod ani kamera na sad kana bang kamera para sa atong live stream ba aron inig barog na ko dire makita ninyo akong naong dihas TV andota na magpakabana lagi gid ta sa atong isig katao dili ba kay namuralan tagwa ba ang atong silingan diha gisanapan nas baha nya ikaw diha tungod lang kay nataas imong balay nya ikarabay nakaingon nga ni baha na nilunop na ng imong silingan sige lang jud kag lingkod-lingkod tan-aw ng imong TV ana ra jud ka wa jud ka kahuna-huna nga uy ang akong silingan di ay wa nam din ni kalutsan ang tubig nila kay wa man ako buslutin ni akong koral
na konkrito. Ako din ning gialihan di ay ang kuan kanini ang tubig. Ana ba? Ngilinga imong tupad. Inabudunit kag TV. Ina ba? Og nagani kay TV nya di nimo idunit na ikagi TV-hon. Ikagi mo salida ana ba? Bantay ka diya. Daw kay kastanan. Oh na. Kuan na gyud. Atiman na gyud ang imong silingan. Mo na dinhi sa atong tubag sa Salmo miingon ta, o Ginoo pun-a kami sa imong gugma ug mag-awit kami sa kalipay. Ang gugmas Ginoo mga igsoon basta ato na nang puy-an sama sa nasinati ni San Agustin ang ato yung mahitabo mahimo gitang manggihatagon mangging huna-hunaon ug mapasayloon sa atong isig katawo. Nya kun buhat na nato mulambo na ang hustisya, ang kaangayan ug ang pakigdait sa usag-usa, makaawit kita sa kalipay. Pero wa gani ang gugmas Ginoo sa atong kasing-kasing, magsigir gitag kinusmuray sa atong naong kinihaay. Mo na rin hitabo sa atong panggobyerno, way mga gugmang Diyos nun, gugma ra gyud nga sa ilang kaugalingon ang kasagaran. Unang nalipay ko sa atong gobernador, si Gob Pam Baricuatro. Iya yung gipaningkamutan, nabisan ang ilang selebrasyon na civil or civic society, kanang 456 years anniversary sa atong probinsya sa Sugbo. Ang ilang culminating activity karong August 31, karong Domingo, iyang pasiugdahan kanang gitawag og kuan man tingana sana pasundayag sa pagtuo nga giawhag niya ang tanang mayor sa probinsya nga moapil sa prosesyon sa tanang mga santos sa parokya nga nasakupan sa LGU. Kita dinhi magkuyog taw ang atong mayor ug ang LGU dinhi moapil ta sa maong prosesyon na natay gihanay ana nga mga tao nga mokuyog na po ka minister ba to nya daghan nga mga kofradiya di Santiago Apostol o uban pang mga mukuyog. Unya magprosesyon gikan sa Kapitolyo, murag alas 2 man dito mo gikan nya ngadto padong sa asa to padong Plaza Independencia. Dunay misa dito no. Nay misa dito iguman, igabot dito. Mga santos wa may lain nga mag-honor og mga santos ang Katoliko ramang simbahan. Ngano man tungod kay ang Katoliko sang simbahan ang makapruiba nga 500 years na ta nga nagsigig buhat aning maong debosyon. Why laing tinuhuan dinhi sa Pilipinas nga makaklaim na 500 years naming ni-exist og nag-practice aron pag-uplift sa moral and spiritual lives of the citizens. So murag giila ba ni Gob Pam, giila niya nga ang probinsya sa Sugbo milambo tungod sa dakong tabang sa mga santos nga givenerate sa Catholic Church. In short, sa kadako nga natampo sa Catholic Church nga milambo ang Sugbo. Mao na nga isip leader kamao jud ang mutan-aw ana. Kita sa dinhi sa simbahan tabang sa tas LGU. Ang LGU sad tabang sad nato. Mo na moingon ko unity sa ato dinhing trust katong transparency, religiosity, unity nya service. Ato gina siyang tumanon bisan paglaing tinuhuan kay kana mga tagalaing tinuhuan basta ila lang yung gipuy-an ang ilang doktrina makatabang man gina pagpalambo sa atong moral and spiritual lives. Kana bang relationship sa Ginoo importante kay na bisag unsa pay na magitay kalahian Katoliko lahi man tas born again og doktrina ang
Katoliko, Iglesia ni Cristo, Sabadista, UCCP, Baptist, lahi man gitag doktrina, pero doon na tayo gitawag og common ground. Unsa man, nga miilata, nga naatay, espirituhanong kinabuhi, nga angay atimanon, dili ra kining atong lawas, naasad tay espiritu. Nilingay mong tupad, ning na giatiman mo imong kalag, na ina ba nagiatiman mo, masigsige lang kag inom og maintenance para sa imong lawas, dako kay kagastos maintenance sa imong lawas. Ang maintenance sa imong kalag kanang pagrosaryo kada adlaw, kanang pagkalawat kada adlaw kun mahimo, kanang pagkumpisal, kanang pagpakig-uli sa imong kaaway, kanang pagpasaylo, mao man ay maintenance sa atong kalag. Siging pamalit anang maintenance, dadaan ang naang box nga murag puy-anas kaka, kanang nabay mga, di ba kanang kaka, kaming kaka naman na yung mga compartment na lain-laing classes kaka, imo lain-laing sa colors tambal, pangbuntag, pangudto, ana. Ang kalag atiman na sa doy. Saman ka, sige raman ka na imong lawas. Mo na, mo appreciate yun ko sa lain-laing relihiyon na nagpalambo sad sa kalag. Nya kung magkabangi ang atong doktrina, di na lang na nato kayo tagaag dakong pagtagad. Atong ilhon lang na nato inighukom sa Ginoo. Nigkita nato dito, kita ko pastors born again. Brad, niyali ka Brad. O, asa man ka? Padong ko anang hukmanan Brad. Ikaw Padersiano, asa man ka padong? Padong sa ko anak Brad. Parihara man tagpadulngan, hukman man ta, ug ang muhukom nato mao ang Ginoo. Matod pa sa Revelation chapter wa ko kay bao. Bogo man ko anang Bible. Angko lang yo ko anap sa ilo. Ako murag Revelation chapter 20. Inigbarog ko no nato didto ni atong hukmanan ang tanang tao inila og dili inila muatubang gyud ni anang puti nga lingkuranan, nga lingkuran sa maghuhukom sa tanang katawhan, ug ang matag usa mudawat og husay. Dili kitay maghusay, dili kitay mag-away, dili kitay magdebate dinhi kung kinsay sakto, kinsay dili. Muna, congratulations, gubpam sa imong pagpalambo, dili lang sa physical, pinaagi ng imong mga medical missions nga porti sa gyud kanindot karon, mga medical missions for the body na asa kay spiritual propagation. Nya ato nang iampo nga magmalampuson unta ang maong activity karong Domingo. Maayo unta ang panahon, maayo ang sitwasyon, ug mosangko unta sa panaghiusa sa katawhan dili sa pagkabahin-bahin. Pero mutuo man ta, kung magsunod tas kinabuhi sa mga santos ug sa Ginoo, magkahiusa gid ta. Musunod gani taning kwarta, magkagubot gid ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon diha sa ebanghelyo, ang Ginoo naghatag kanato og pahimangno nga magpabilin tang buotang mga sulugoon. Mapaubsanon kitang moingon, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang simbahan, dili unta mo kontento sa iyang mga nabuhat, hinuon padayunon siyang magsangyaw sa maayong balita sa pagbasol o paghinulsol sa ingon makaanggo ang kalibutan sa kamahinungdanon, sa pagkabig o sa pagbag-o. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga nga atong mga katilingban, mahimong tukmang dapit, alang sa katukuran sa gingharian sa Diyos, pinagi sa atong pagtahod, paghigugma, o pagkitag pagtagad, alang sa usag-usa. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga kanunay unta kitang andam alang sa pag-abot sa gingharian sa Dios, pinaagi sa pagpabiling mabinantayon apan dili mahadlokon
magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton o mga himalatyon makita sa kabubuton sa Dios diha sa ilang pagsulay o mga pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga si Halangdon Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga proyekto sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga matagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya alang sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga matuohong mihalina makaplagang andam ang paghimamat sa Ginoo nga ilang ipangandoy makit-an ug masud-ong, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Langitong Amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Sa pagsaulog namo sa handumanan sa among kaluwasan, nangamuyo kami Ginoo sa imong kaluoy, aron kining sakramento sa gugma mahimo alang kanamo nga timaan sa kahiusa ug bugko sa gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaaw usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Agustin, obispo, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panigingnan sa santos niya nga kinabuhi.
Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadaig kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispong tigdumala ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang Santiago Apostol, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Agustin, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunuan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man tangging harian, ang kahumugan, himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaaw sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. We are made for service, to care for all men. We are made for love, both time and again. A love that will live through sorrow and pain. A love that will never die with strain. God sent His Son to show us the way. One who shared His love every minute of the day.
life, that we might live, and His Spirit to help us through the years. Life can be so lonely when nobody cares. Life can be so empty when nobody shares. But if man gives himself to help other men, the happiness of Christ will live within. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo nga magsantos unta kanamo ang among pagtambong sa bangkete ni Kristo aron sa pagkahimo namo nga iyang mga bahin mahimo kaming sama kaniya nga among gikalawat. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kabalaan. Mahitabo ra ni kung sama nila ni San Agustin mosunod gyud ta sa pagkabuutan nga sulugoon dili magsigig pahimulos sa mga bahandi. Salamat sa mi bahin sa ilang mga grasya nga hinato pinaagis pagpamalit og slots. Mao na kini karon ang atong update, ang atong God's reward and complete elation or grace. Ang atong halin iabot nag 46,415 ka slots, naapay 653,585 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 70 slot challenge nga tag 7,159 nasad ka 70 slot challenges ang atong nadawat. Nya kadtong atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela PPSC na mao'y atong gamiton dinhi atong parokya sa atong ongoing nga mga projects. Ang atong halin iabot nag 7,816 ka slots, naapay 92,184 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Naani 162 slot challenge nga tag 16,200, 10 ka challenges na sad ang atong nadawat. So atong pakpakan ang tanan nga namalit og slot. Salamat kayo. Para sa wapa kasabot sa slot, ang slot mo'y atong minimum donation para sa atong projects. Ug mopalit mo og slot, ilista ang inyongan apan dili na isulti dinhi. Nganuman kay ang usa ka slot ug ang 1,000 ka slot sa matas Ginoo pareha ra nagbalyo. Pero sa atong pagka-generous, mulain-lain gyud ang gidaghanon sa slots. No na equal ra gid na sa matas Ginoo. Kung ang imong capacity 100 ka slots, palit og 100 ka slots. Ug ang imong capacity usa ka slot, at least usa ka slot imong paliton. Nya unsa man pagpalit og slot? Mao ni tanawa sa atong guide, no? Pwede i-deposito sa atong bank accounts. Nya pwede sad ipadala sa GCash, pero ang akong GCash karon dili pa available. Kanilang ubang GCash dinhi. Tanawa og hain available ani upa mapuno. Unya pwede sad i-kwarta padala. Bisag unsang kwarta padala, except lang sa Western Union. Nya sundan ning mga ngan nga atong gibutang karon dinhi sa atong screen. Pwede sad idiretso ninyo hatod dinhi sa atong opisina. Nya madomingo didto sa San Vicente Ferrer Parish naa say mga lamesa didto nga magbaligya sa gyapong slots kay naapamantay tiwasonon og bayad didto kanang grace. Nya once mahuman na natog bayad kadtong
ato pang piables kumbinto ug ato na nang masettled, wala na mamaligyag slot dito sa San Vicente Ferrer. Anhin na gid ta focus sa Compostela Parish. So salamat kayo ha. Mao na atong pamaagi. So padayon mong support sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. 263,000 ka subscribers na ta karon. Hinay-hinay lang ta. Ginagmay lang ning ato pero sa inyong pagsigig view, like, share ug subscribe kada adlaw makatabang mo pag-spread sa atong mga pamalandong, homily o atong misa na dakong ikatabang sa katawhan karon. O niya makapa-income sa nas atong parokya, makahatag og tabang sa atong mga charitable expenditures. Dito sa atong sementeryo Osbonaco na nay mga habwaonon nga mga lubong niya na may daghang ni anhi sa atong opisina pero napag daghan nga wala pa magpakabana. Kung dili mo action inig ka first week of September magsugod naming panghabwa sa mga way nagpakabana nga mga lubong ug among ibalhin ngadto sa komo nato nga bone chambers. Unya Alliance of Two Hearts Vigil, ako na ipahibalo, sugod na ta, karong September 5, first Friday, 9 p.m., Rosary and Confessions, 10 p.m., mao ang atong opening mass, vigil will follow, mga 3 kapin a.m. sa Saturday, ang atong Dawn Rosary, ang tanan nga nag-Dawn Rosary, mutingob na lang ta diha, unya dayon musunod ang Santos nga misa, mga alas 4 tingay pasado. Mo na pwede na mo mga matay. Human vigil God kanindot ana kadako anang grasya. So mo na ha nga atong buhaton dinhi manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magamahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.